Ang pagpaningko ba sa mga rebulto, dili ba pagsimba? Adunay ubang mga tao igsoon nga. Ilahad yung tuison. Ilahad yung pangitaan og lusot. Mayon sila na dili man mi sa rebulto nagsimba. Sa tubangan lang man mi nagampo. Pero unsay giingon sa Biblia mismo igsoon? Unsay giingon sa Biblia? Exodus 20:4-5. Unsay giingon? Dili ka magbuhat og larawan, ni mag-alagad kanila sa klaro ug tataw, nga dili lang ta gibawalan sa paghimo. Gibawalan usab kita sa pag-ampo ni ana. Ang pulong maningko igsoon, buot pasabot niya na magluhod, magyuko, o magyukbo, mubaw down sa tubangan. Ha? Muna nga, kanang mga butanga, muna yung mga buhat sa pagsimba sa mga Hebreyong sinugdan sa Biblia. Mauna. So, dili jud ka makaingon nga kana dili pagsimba. Ayaw nang irason. Ayaw na pangitaglusot. Kay, kung ang Biblia ang matubang sa imuha, masampalan jud ka sa kamatuoran. Ayaw na pangitaglusot. Busa, pag dili tuyoon nga, bisag pag dili nimo tuyoon nga, ludhan o simbahon ka ng mga butanga, basta mag-ampo, magpasidungog sa tubangan sa larawan, nakalapas gihapon na igsuon sa sugo sa Dios. Kasi giingon din ha, sa Salmo 115:4-5, nga adunay ang mga rebulto, adunay mga mata, apan dili makakita, adunay mga kamot, apan dili makahikap o makagunit, adunay mga igdulungog, apan dili sila makadungog. Usay giingon sa Revelation 22:9 igsuon, nga ang Dios lamang ang simbahon. Ang Ginoo igsuon, dakong buhi, dili siya bato, ug ang tinuod na pagsimba ginahimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa igsuon, likay ang larawan ug pilia ang tinuod nga pagsimba sa buhi nga Dios. Ingon pa ni Sr. San Pedro, 2 Peter chapter 3 verse 15-16, na ay mga tao nga magtuis sa kasulatan nga maoy nagbitbit kanila ngadto sa ilang kaugalingong kalaglagan. Unya kining maong gitawag og mga tawhana dili lang kay isa ka libro, kay actually ang Biblia man gud composed of many books. Dili lang kay isa ka libro ang ilang gituis kundi halos tanang libro nga ilahang tawag nga ginabasa, ginatuis nila kay para makabaton sila benepisyo ba. And according gyapon kay St. Peter, ingon pa niya 2 Peter chapter 2 verse 1-4, kining mao mga tawhana ginatuis nila ang balaang kasulatan kay ang ilang tumong og tinguha mao ang gitawag og pagpanapi. Okay. So, dirita sa tawag ining nga punto nining atong higala nga I think membro ni sa Seventh-day Adventist. Ikutlo na sige pagkutlo nga mga setas at the same time na sige panghatag ang mga argumento nga kinahanglan naton tin-awon. Actually na ko'y tulo ka butang nga kinahanglan tin-awon. Number 1, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala magtudlo nga ang mga rebulto, ang mga bato, mga Diyos. Klaro ang gitudlo simbahan Katoliko. Giingon sa Kwe kanang sa Athanasian Creed, now this is the Catholic faith, we worship one God. And that worship direkta na ngadto sa gitawag og sa Dios. For example, sa may mga pagsimba nato nga direkta sa Dios kanang misa, di ba? Diba? Tanong at mga pag-ampo sa misa. Direkta sa Dios, way giagig santos na. Nya pagkahuman unsa pa kanang may muntag himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Direkta na sa Dios. Ngano man kay gisugo ta sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang atong pagsimba adorasyon direkta lamang kana sa gitawag og Dios ug wala nay lain. Unya ang pagsimba sa Katoliko naay gingon nga direct o indirect. But pasabot na absolute and relative. Kato kung yung ganina nga direct pa sa Dios, absolute na. But pasabot ang paghimo sa adorasyon dapat diretso sa Dios. Dili iagi sa gitawag og sa mga butang. So, gitawag na siya og absolute adoration kung sa Dios.
pag oras gani nga naay mga butang nga naay koneksyon sa Dios, so for example ang atong Ginoong Jesucristo naa siya'y gitawag og mga ribulto nga ato ang makita kanang nasa likod nako kilansang sa krus o maghimo tag relative adoration ngano man kay imahin man na nga kang Ginoong Jesucristo nga naay koneksyon sa persona mismo ni Kristo nga diin mo ay atong direktang gisimba munang muhatag taog relative adoration. Relative in the sense nga kanang moong butanga naay connection kan Kristo. Then second, kung naati adoration na putay veneration. And sa veneration classified po siya as absolute and tawag ining relative. For example, kanang absolute veneration, kanang muhatag taog veneration sa mga santos, pagtahod sa mga santos. Yon. Alam mo yung tag-igampo mo kami. Daygon ang Ginoo tungod kay kini mong santos na gihatag kanato ayon relative tawag ining veneration na para sa santos and absolute adoration dito sa Dios nga naghatag ni anang maong gitawag og santos. Yan. So karon concerning sa ilang mga ribulto, maghatag pud ta og relative veneration. Ngano man kay kanamo mga butanga na ay koneksyon sa gitawag og santos. Katong santos manggod ingon pa na Ginoong Jesucristo St. John chapter 17 verse 10 kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So kung mahatag pasidungog sa mga santos, tabla ra nga atong gipasidunggan si Kristo. So kung naghatag pud tag pasidungog sa mga ribulto nga kung diin nagrepresentar ni anang maong santos, so naghatag pud tag veneration pagtahod sa santos mismo. Nga sumala pa ni Ginoong Jesucristo pinaagi kanila gipasidunggan ako. So ako alam ng klaruhon mga sir ug mga ma'am kanang ato ang pagsimba. So naati adoration, veneration, naapod tay gitawag og absolute adoration og relative adoration, absolute veneration og relative veneration. Nga naman, ang ako man nagiklaro kay ang pangunahon na aning mga sulpot kini ato ang gireaksyonan karon. Komo kay nag-atubang tag ribulto na tong gisimba. Mali. Mao nay sayop. Nga naman, di man kamoy Katoliko, kami man ang Katoliko. Kami man ang Katoliko, so kami ang mas labaw na kasabot sa amo ang gitawag og lex vivendi, ang among act of worship. Kami ang nakabalo og asan ang gipahinungod, kinsa gipahinungdan og unsang paagiha sa pagpasidungog nga among gihatag sa persona o sa butang nga naay koneksyon ni anang mong persona nga gitagaan namo og tawag ining veneration. So mo na number 1 ang tawag ining pagpasidungog sa pag-ilan nato sa Dios. So way pagtunan ng simbahan Katoliko nga nagtudlo ta nga ang bato Dios. Wala ay pagtunan ng simbahan Katoliko niya. Number 2 nga tawag ining point. Nagkutlo siya teksto sa balang kasulatan, Exodus chapter 20, Psalm chapter 115, and at the same time katong Revelation chapter 22. Katong Salmo 115 o Exodus chapter 20 verse 4 to 5 refer man to sa mga Diyos. Ayun ninyo i-appeal ang mga ribulto sa mga santos. Nga naman, kung i-appeal ninyo ang mga ribulto sa mga santos, paglubag ka na sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pagtuis ka na sa nakasulat sa balaang kasulatan, and bantayan na to, muna maghatod ninyo padung sa impyerno. Kung inyong lubagon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Exodus chapter 20 verse 45 refer na sa mga Diyos-Diyos. Nga naman, at that time, naigisimba sila, nagitawag o mga Diyos-Diyos. Gawas sa tinuod na Diyos. Di man maigong simbang Katoliko, anak nga naman. Kaya again, pagtulon ang simbang Katolika, now this is a Catholic faith, we worship one God. Usa lamang ka Diyos. Wala nagtuo og mga Diyos-Diyos o tawag ini mga ributo nga among Diyos. Wala. Di naman pagtuo simbahan Katoliko. So, yon ang Salmo 115 refer gyapon sa mga Diyos. Basahan ng verse 3. Anong idiretso man mag-4? Basahan ng verse 3. Ang ilang mga Diyos, ang ilang mga Diyos-Diyos na mga mata, yon. Pandi kita na mga kamot na pandi kahikap. Diyos-Diyos man na. Dili man na referring sa mga santos. And ang Old Testament gods nga gipuntingan ana, Baal, Molok, Astaroth, tawag ining uban pa nga mga Diyos-Diyos. Isaiah chapter 40 verse 1 and also the 1 King chapter 11 verse 33. So, diyan to makita nga man nagisgot ana ang Old Testament concerning sa mga imahen sa mga santos. And at the same time, ang Diyos mismo nagpahimo og ribulto sa santos nga kerubin. Diba? Exodus chapter 25. Unya gidibuho pa sa tibuok templo. 2 Chronicles chapter 3 verse 6 to 10. So buti pasabot ang pagdili sa pagbuhat sa gitawag og ribulto referring only sa butang nga kung diin giila nimo nga imong Dios. Nabi Katoliko nga nag-ila sa mga ribulto nga Dios. Mabuto mingon ang Katoliko amahan namo na akas langit
Di ginmingon ng Katoliko nga, amahan na mo, gilansang ka ng larawan. Ay mo tawag ining pagbutang-butang ba? Nga naman, kadagang kimog ma-violate sa balang kasulatan kung magbutang-butang mo namong mga Katoliko. And lastly, sa ikatulo, nga tawag ining butang, likayan daw ang mga ribulto. Sa mga ribultong likayan? Kana naasin yung unang-una, ka-refer sa mga santos, asa man ang basa sa Biblia, nga likayan ang mga ribulto sa mga santos. Wala yung mabasa sa Biblia, nga likayan ang gitawag og mga ribulto sa mga santos. Ang likayan kato nga mga ribulto sa mga Diyos-Diyos. O nya asa pud sa Biblia, kapitulong bersikulo, nga nanudlo ang balaang kasulatan nga ang ribulto sa mga santos Diyos-Diyos na. Tungod kay nag-ampo, nagkatubang sa ribulto. Huna-huna aram na ninyo. Diba, yung panagad ng St. John chapter 7, yung pani ayaw ninyo hukmi ang mga butang, subay lang sa inyo makita. Apan, kinahanglan ka maghukom, subay sa insaktong sukdanan. Kung sir, nagkatubang man, ang ribulto niya tawag ining gisilbihan, no. No, sir, no, ma'am. Nga naman, ang mga Hudyo kaniya to, tanawa sila, mag-ampo, magsimba sila, mag-atubang sa ribulto sa Kerubin, nag-Diyos-Diyos po sila. Sa diha magsimba sila, mag-atubang sa templo sa Jerusalem. Ang templo sa Jerusalem, na ay mga ributog, na ay mga larawan, nag-Diyos-Diyos po ang mga Hudyo. Ano man sila pagsipaa sa Diyos? Dili daot ang nakasulat sa Biblia, ang daot ka ng inyong pamanahon. So mga sir o mga ma'am, di lang ta pailad aning mga migo na to, nga mga sulpot kay naning kamot yung taon ni sila unsaon nila paglubag ang nakasulat sa balaang kasulatan. Liman ka ribulto sa gitawag og mga santos, himuon ninyong Diyos-Diyos. Asa mo man nakaba sa Biblia na nga ang mga bala, ang mga tao, ang ilahang mga ribulto tawag og Diyos-Diyos? Ayaw. Kung sa kuan pa ba, binangag na nga pangunahuna nga moingon ka nga ang ribulto sa mga santos nga koneksyon sa Dios. Ang ribulto sa mga santos nga koneksyon sa mga santos mismo nga koneksyon sa Ginoong Dios. Dios na. Ang Dios pag ilan nimo anang butang nga imong Dios. So, but pasabot, kumingon ka nga ang mga Katoliko nag-ila sa mga butang nga mga Dios na para mahimong Dios pagbutang-butang na. Usa sa mga napulo kasugod nag-ingon. Usa sa napulo kasugod rather nag-ingon nga ayaw pagbutang-butang si mong isig katao. Nga naman, kay magbutang-butang ka, 1 Korinto 6:9, di ka kasulod sa langit. Asa man ka mahiabto, kada mga bakakon mahiabto sa linaw o kalayo sa asupri, nga mao'y kaduhang kamatayon, Revelation chapter 20, verse 12, and 21, verse 8. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.